Upat nga istasyon. Si Jesus gilatos o gipurong-purungan ang mga tunog. Nagasimbak ni kanimo o Kristo o nagadayon kami kanimo. At sa inyong balang krus, imos mo ang nalubog. Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa matag adlaw, piyesta na andan sa gobernador. Ipasulod si Jesus sa mga sundalong Romano sa palasyo sa gobernador. Ug ang tibuok tropa mialirong kaniya. Gihubuan siya sa sapot o gisinaag morado sa usa ka sundalo. Naghimo sila korona sa mga tunog, nagipahaom sa ulo o gipakupot o bagakay ang tuong kamot. Nangluhod sila atubangan ni Jesus o gibugal-bugalan siya sa pag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Gilud-an siya, gikuha ang bagakay sa kamot o gihapak sa ulo. Humagbugal-bugal, gihubuan siya sa muradong sinina o gisuluban o kaugalingong sapot niya. Unya gidala aron ilansa sa krus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.